Assalamualaikum. Sir, ano to? Yung maniman to sukang bed ka sa rent. Sa giwalay. Kanaya kan kaya bago kaya bayado kan? Uway na madakal pa na dangon man pamayadis. Kailangan nakamaga pakat nakabeda na ka. Napirap si total sana labalan sa amin. Ano matuto de ka benda mga 5 months de dangon nakabeda. Ay sunanang kumala. Katatusan na ka na bubugun sukya bayado midap na 5 months. Uway so kaya beda ka sa last month. Nasugi mga pedam yang ipos na denga pa kapamayadi. Nakapi ya. Ando ko dun ko sa imbedo ka na crisis man. Tau dili kami panak. Nangay no ba nga kabaya ama libre na kabalingan. Ada katawan na libre. Imposible te apa man to sa gunsungan ap kabaya dun ni man to. Uway. Pero kabaya ka baling ka sa yuta libre walay. Ano? Ano ba transfer? Ay sana ako mapiananan. Sa puso akam. Sa puso akam. Unang araw pa lang minahan na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita Paki-follow at paki-share like.